Dunay bagong direktiba ang bagong Cebu City Police Chief alang sa kapulisan sa Dakbayan sa Subo. Dili na itugot ang pagmugot. Andrea Patenya, Sugin Limi. Anyay mando ang bagong hepe sa Cebu City Police Office nga si Senior Superintendent Noli Romana ngadto sa iyang mga ginsakpan. Ginadili ang pagmugot. Kinituod kay mato ni Romana usa siya musulbad sa mga security problems sa syudad. Gikinahanglan una niyang atimanon ang mga issue sud mismo sa organisasyon sa kapulisan. Si Romana mibutyag nga daghan siyag reklamo nga nadawat kabahin sa di maayong batasan sa pipila ka pulis nga matud pa kanunay langan nag-abot ang kilay. If we ask the common tao, not only in Cebu City, I think it's a national thing. Like what? That there are, pag yung police natin stress na sa trabaho, hindi na maka-afford mag-smile. No, so since we are gearing towards a more like a corporate type of management, no, from the traditional policing, nag-shift na tayo, nagpa-paradigm shift tayo to a more like a corporate thing, no? Ang bagong mando gipahibaw ni Romana atol sa meeting sa Police Coordinating and Advisory Council Konpika kaganihang buntag. Gawa sa iyang smiling policy, ipaubos usab ni Romana og Bible Studies ug Values Formation Seminar ang mga pulis sa Cebu City. Kini aron mahibalik matud pa ang ilang good morals and right conduct kun GMRC. A lot of our problems within the organization nasosolve yan by motivating our people, our personnel, our individual policemen. A change in their behavior, change in their attitude. That's pretty much the same as the line of thought sa atong mayor. Si mayor is always concerned about good manners and right conduct. No? So, simply put, mo sa plano ni Colonel Romana. Unang reaksyon ni Cebu City Mayor Michael Rama pagkahibaw ni ini. Praise the Lord, hallelujah. Andrea Patenya, News 5. Bisan og miundang na ang pagkatap sa mga bomb scare, wa pagyapon mo kumpiyansa ang kapulisan ning mga panahona. Gawa sa naandan nga police visibility ug mobile patrolling, nakigtagbo na sab ang tanang hepe sa kapulisan sa mga management sa dagkong malls aron hisgutan ang pagpatuman sa hugot nga seguridad. Sunod-sunod nga simulation exercises ang gihimo pagsuta sa ilang kaandam sa mall security sa bisan unsang matang sa terror attack. Siminaron usab sa kapulisan ang mga security agencies kabahin sa nagkalain-laing matang sa explosives nga mahimong gamiton sa mga terorista. Ang kapulisan nakigalayon sa mga ahensya sama sa Port Police, Cebu Port Authority, Airport Police, Air Force, Army ug Coast Guard. Director sa National Bureau of Investigation Region 7 nakigtagbo kag Cebu Governor Junjun Davide kaganina. Sa maong panagtagbo gituki sa duha ka opisyal ang pipila ka mga gibalakan sa NBI. Dennis Tanok, Sugin Limi. Nibisita sa buhatan ni Governor Junjun Davide kaganihang buntag si NBI 7 Regional Director Attorney Antonio Pagatpat alang sa usa ka courtesy call. Ug atol sa maong higayon, nahisgutan ni Pagatpat ang pipila ka mga butang diin gikinahanglan sa NBI ang tabang sa Kapitolyo sama sa pagkahunong sa konstruksyon sa bago-untang buhatan sa NBI 7 nga gitukod sa usa ka luna nga iya sa probinsya sa may sudlon Barangay Lahug. Gikinahanglan usab sa NBI ang dugang mga tao. Just write me formally para bisa unang basis to act para ako i-take up this board. In my predecessor's time, naitulog ka personnel from the provincial government nga ni tabang nila dito at their request para tabang sa including kadagang kayo mga applicants diya, mabot ko tag 1,000 applicants for clearance diya sa NBI niya kulang silang manpower. Ang NBI ay recipient ng generosity ng support ng province of Cebu at atin yan ay kinatutuwa at tayo nagpapasalamat. Giauhag ni Davide si Pagatpat sa paghimo og suwat aron formal kining matuki sa Cebu Provincial Board. Na budget gud ana dili padayon gyud. Kay mo may mga ang atong predecessor mo mga iyang gisaan sa NBI. Kung mahumana ang bagong buhatan sa NBI, ang karaan nilang buhatan duol sa Kapitolyo, himo na unya nga forensics office. Pagkakaron, dili pa magamit sa NBI
Ang 5 milyones nga balor sa forensics equipment kay nagkuwang pa ang lugar sa NBI. So ito ang magse-service ng Visayas. May mga dumarating na tayong mga equipment para doon. Wala tayong mapaglagyan dahil wala pa tayong opisina. So napakagandang tsansa at bagong office itong ibibigay sa atin ng province. Dennis Tanok, News 5. Usa ka kanhi crew sa usa ka sikat nga fast food chain ang nasikop paganina sa kapulisan tungod kay nag-ilis na kini og propesyon. Nasakop sa akto nga nang labni og cellphone ang kanhi waiter sa fast food. Jinky Barrio, Suginlimi. Pasado alas 7 kaganyang buntag, padung na unta sa tunghaan dinhi sa Dansan Siangco ang 16 anyos nga si Ryan J. Valencia. Dihang kalit nga gilab niya ang iyang cellphone sa nag-inusarang lalaki. Sa iyang tinguha nga mabawi pa ang cellphone, hapit mahog ang batanon sa gisakyan ni ining jeep di pasaheroan. Ako'y gitan-aw nga text ba tapos moto ni kalit siya og kuan. Kuha sa akong cellphone din. Moto kay ako siyang gikuan, ninaog ko sa jeep din. Hapit ko natagak din. Naatol nga milabay ang Mobile Patrol Group, hinungdan nga nadakpan dayon ang snatcher nga giila nga si Sam Ryan Victor Ilanan. Si Ilanan giingon nga kanhi crew sa duha ka fast food chains sa syudad. Yeah. Mula na mo nakita nga naiga gadagan nga laki. Yeah. Nagasunod tong mga tao dito nga niya gasinggit nga snatcher na sir. So mo na nga mo siyang na-intercept. Giangko ni Ilanan ang iyang sala, apan wa makasiguro kung nagmahay ba. Itong 50% gamahay, pero 50% wala para food. So siguro nga, lisod siguro sa sulod, pero mas lisod dito sa gawas. Kasong theft ang ipasaka sa kapulisan batok sa suspect. Jinky Barrio, News 5. Driver sa usa ka truck di karga nga nagbiyahe og utanon na daro sa laing truck dihang migawas kini sa iyang gimanayong sakyanan aron mangihi. Ang aksidente nahitabo sa usa ka ngitngit nga bahin sa South Road Properties kaganinang kadlawon. Leslie Caminado Vistil, Suginlimi. Mayong pagkalagpot ining driver nga si Ricardo Giolin human gidaro sa bulk truck diha sa kadalanan sa South Road Properties habig sa dakbayan sa Talisay pasado alas 4 sayo kaganihang buntag. Nasayran na igo lang na naog ang biktima aron mangihi diha sa giparking ni ini nga truck nga adunay mga utanin. Giingon gikan sa lungsod sa Dalagit ang biktima uban sa mga pasahero niini ug padung kini sa Carbon Market aron paghatod sa mga utanin. Apan kalit lang nga midagit sa biktima ang naghaguros nga truck hinungdan nga mayong pagkalamba niini ngadto na sa simentadong karsada. Kung lagi, pag naog niya, mangihi siya ba, nakaihi na siguro to siya, mutong dayong saka niya, dasmagan ana. Dipinsa pa sa driver sa bulk truck nga si Marcelino Espinosa, wala kini makabantay sa biktima nga diha daplin sa truck gumikan sa kangitngit sa dapit. Gihimakak usab ni Espinosa nga kusog ang iyang pagpadagan. Dugang pa, hinay ang iyang pagmaniho tungod sa kadanlog sa dan. Apan si Talisay Traffic Investigator PO1 Ali Luntaw, mibuti nga aduna gayud tulugbagon ang driver sa bulk truck ngadto sa biktima. Bila nakadoka-doka sa Ginoo ko sir niya. Wa ko pa larosad kay kawan-uwan sagot. Ngit kay ba ditong sa dapit sila nakaparking sa ngit-ngit god niya. Nang kunay na kunan ako akong side mirror ba nasabot dito sa lubot silang truck badas trapal. Ning naog tugon na. Posible nga nagyap ni sir Squan ng responsibilidad ani kay na-injury mo to na serious ba? Leslie Caminado Vistil, News 5. Nasakmit sa kapulisan ng armas ug mga paketeng shabu atol sa usa ka anti-illegal drug follow-up operation dito sa lungsod sa Konsolasyon. Duha ka suspects na sikop. Ray Pasaporte, Suginlimi. 5 ka pakete nga gidurahang shabu, 45 pistol uban sa magasin nga may 5 ka buhing bala, 2 ka cellphone, dulaan sa 200 pesos cash nga gituang halin sa drugas ang nasakmit sa kapulisan gikan sa mga dinakpan nga sila si Andres Trencera, 32 anyos, taga Kugon Poblasyon Liloan ug Elvin Flores, 23 anyos nga taga Bahak Liloan. Ang duha nadakpan atol sa follow-up operation, human unang nadakpan sa buy-bust operation ang 18 anyos nga si Gilbert Alferez dito sa Barangay Tayod sa lungsod sa Konsolasyon alas 3:30 kagahapon sa hapon. Si Alferez nakuhaan og unom ka linikit nga marijuana. Ang information is 3:30.
Pag positive, yung source nitong nakunan, nagbigay ng another information na may doon sa kumukuha sa Liloan. Cooperate kami sa Liloan. So doon na nagkaroon na ng joint operation na madakpan itong dalawang suspetsado. Matud sa kapulisan, naabtan pa nila nga dunay gibaligyaan si Trensera apan ang nipalit og shabu dali nga nakadagan. Si Trensera maoy tag-iya sa armas, giingong nibunot og nisuway pa unta sa pagpusil kang P1 Henry Barba. So yun ang information na nakarating na murag nag-attempt neutralize ng tao na ako. So kato siya pag kita ko na armas ni warning shot ko mo to na neutralize na kuha niya, nalabay niya. Ito yung kabamuran pala? Wala na ninyo? Na-hold naman daan. Na-hold na lang? Susihon pa ni Gumabaw ang report nga giingong nalambigit sa gun for hire activity sila si Trensera og Flores, kinsa nagdumili na paghatag og reaksyon bahin sa maong pasangil. Ray Pasaporte, News 5!